Karong adlaw, gihagit kita nga ang atong pagpatalinghog sa minsay sa Ginoo. Magtukmod unta kanato sa pagpadayag niini pinaagi sa atoang mga buhat. Maayong adlaw. Ani ang nasabtan ining atong inadlawng tulumanon ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Reverend Father Cirilo Romero, usa sa mga bag-ong naordinahan sa Archdiocese of Cebu. Karon mamalandong ta sa ebanghelyo diin si Jesus miingon, ang akong inahan ug ang akong mga igsuon kadtong namati sa pulong sa Ginoo ug nagsunod niini. Matud pa ni Saint Bede, he was an English monk. Ingon siya, when we hear the word of God and obey it, we become Jesus' mother by bringing him forth into the world through our words and actions. This also makes us Jesus' brothers because our obedience makes us all children of the Father in heaven. Karong adlaw, gihagit kita nga ang atong pagpatalinghog sa minsay sa Ginoo. Magtukmod unta kanato sa pagpadayag niini pinaagi sa atoang mga buhat. Ang atong pagtuo o ang atong buhat mag-uban unta kining duha aron mamahimo tang kabahin sa Kristohanong banay. Amen.